Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon ug sa dili pa akong basahon ning naipipila nga nag-comment, si Raymondis Pinosa. "Hi idol, thank you sa sumpay. Pulbahinam na kaayo ni nga drama, idol, may sagol pa nga comedy." Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, Raymondis Pinosa. O kang Isa Alcosaibi, "Hello admin Dijelik, sa sumpay. Wala jud ko makasumpay sa Ikaw na Promise og sa Tanang Bakak nga, pero sunod na to ang akong paminawon. Basin sinikay ang usa sa anak sa mahal nga rayna ug nga hari." Salamat kayo, no, sa pagpaminaw, Isa Alcosaibi o kang Raymondis Pinosa. O karon di ta maglangan, nia ang sumpay ning sugilanon. Perlas sa Bukid Part 18. Mao na gyud ni ang klarong sentensya nato. Ah, makaon na gyud tayo ni sa buhay. Dali, Lola! Dagan! Kinalagi na Mas ano na di kang libing man mag-umay? Aray, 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 ay, mabali, ayaw mo salipay sa mong abagan, no? Dagan mo! Niya na po aya! Doon na lang siya nato! Ano ko? Dali! Paspas mo! Paspas mo ni Kay! Ah, Lola! Lola, pagampo na lang! Ako sa Manila, huwag na lang di ka, kay tiguang na mga! Toto, ayaw pagsipinuang niya, kasakit sa kong hawak. Totoo lagi ng buaya! Putong na lang, Lola! Perlas kigamhanan! Pagbagi ang buaya! Oh, Ay! Ang buaya! Wa na makalihok! Og ang tubig! Wa na makalahos na to! Salamat, Perlas! Salamat sa imong tabang! Mikay! Oh, Toto! Lahos ko mo si Babaw! Dagan mo! Agay to, agay to, aray, aray, nganong kalit na kang mihapa, Toto. Namumo naman noong ko din nagbot. Nawardan na tahong kuskusog, Lola. Ang sakit kay akong tuhod, unay umoy. Kapoy na. Mura na kong mamatay sa kakutas. Ni ana juta sa gawa. Oh, uy, kadako day anang lungag nga atong giagian. Ay, namas ni Kay. Nga nawa mo sa makasunod na to, Lola. Lo, nabilin sa lungag si Nikay, Toto. Ako saan balik ko, Lola! Ay, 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 ako biya din nito. Lain kang tan-awon ang kakahuyan sa unahan ba? Murag doon ay mga matangan si tutok na ako. Usa, tutukan pa rin ka nga tiguang ka ba? Sa binuang to kiniata sa lisod. Pero, kinahanglang balik ko na usnig kay Lola. Ayaw lagi ko biya. Ah, ay, salamat. Ay, salamat. Nakagawas na slungag akong leading lady. Madam Bakukang, puy-puy na kayo kong abaga sa pagpinasas na, oy. Mahimo bang magpapuli kong ilmo? Uy, uy, uy. Masakiton ko, madam. Miapdos na sa dakong mga pasos lawas og naong, oh. Ah, Mama Huway, una kita. Ay, Oh, may salamat. Diha una ka ha, mahal nga rin na ha. Dinhilang una mo. May susihon ko nitong bahina sa kakahuyan. Ah, uy, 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 Ah, uy, uy. Madam Bakukang, maluoy taw ka. Ayaw taon migbiyahe dugay ha. Ay. Ay, nako. Ay, naon sa magkaani Reyna, oy. Mura magini siya natug. Pero, ay, nganong gaguan magyud ni siya og das, bro, ha? Di, anani, eh. Bati, nagigugnaong. Ah, aw, aw, studio ka. Eh, batik ko kay kang tanawon ang imong naong. Hey, napapas ang imong ilong. Unya, misudlot ang imong mga mata. Oh. Ug upaw pigog ka. Ah! Ay, ay, ay. Kalma lang, gud. Kalma lang. Ay, dili makapabalik sa imong kagwapo ang pagpagisog, uy. Kalma lang, ilmo. Sinigay! Siya mo'y nakaingon nining tanan. Siya. Eh, Aw, oh, siya yun. Kinahanglang ibalik niya ang akong kagwapo. Ah, siya rin yun ang makapabalik, ana. May gahom ang gamhanang Perlas, dili ba? Oh! Pero gusto ko nga kuhaon ang iyang gahom. Ang Perlas! Kasikit may ni mong kakahuyan. Mura manig di maayo ning atong gibuhat ni kay. Oh, padalion ta ni Puti. Asa magkaha ang ungo karon? Nganong nadaog man sa ito niyang reyna nga gamay biya tong ungo ah. May gihuptan siyang gahom sa kangitngit, Lola. Makahimo siyang magic. Oh, Wala no. Kanino ta no kung mahimo sab kong gamhanan no. Ay da, wa kay angay mahimong gamanan totoo eh. Mas angay yan ba ko? Ah, ngayon bitaw kay Lola. Ang ngayon nagamay mong barangan Lola kay may pagka-ungoon kag naong. Aba niya! Ayaw na lang nagsungugas, Lola. Igi totoo. Masukoon niya na. Ganun na rin kung nasuko na niya ni kay. Oh, Alo, pagod na ito ah. Unsa man ta Puti? Ano sige magpamagho diya? Kung nadali ka mo maabot dito sunahan, una na lang. Sa mo ka. Oh. Padalion ta niya sa paglabang inig kakahuyan, Toto. Oh, unsa? Ano naman sa di kay? Pagdali ka mo. Padalion ta ni Puti. Unsa Dali. naman siya nasimutan anang iroan ni kay? Katalagman. Uy, katragman. Ablog sa Lola kay waniligo-ligo. Sabay diha oy. Kung niya na nasimutan Lola. Dali na! Manaag ka na sabta! Dali! Oh, murag nang lihok ang mga dahon sa kahoy. Inuwi ko, ma. Pagdali mo! Sundan ta si Puti! Siya lang libaw ko doon sa ang niya ni maong kakahuyan. Sakit sa kuti! Tata, tarong ako sa paguyot to. Nana sa tini! Pasano na di ka Lola? Dali! Ay, ay, unsa man ka toto? Oy, mura magkukusa ka sa akong bugas nga imong gilabyog sa imong abang aray kas dami sakit na noon akong hawak to. Agay. Ay, alam pagreklamo di agad. Emergency na usapan. Itsala sa kanto sunahan. Aray, agay. Oh, Oy, ay, ala. Sumna- Unsa man nun? Sumunod. Unsa man na nasa agay ka ng kadahonan sa kahoy? Daga na lang mo! Nag-anom na kami og kining kapita! Hapit na mo sa ang adlaw! Oh, ano mo nang mga dahon sa kahoy, oh? Wala mo nagiagyan og kusog nga hangin. Ay, pero, Ano ba? Paul, Oh. pero wa may hangin ni ilaw sa kahuyan. Alimuot kay din eh. Ito, no? Oh, totoo narasad, nanasad. Doon na may nagpalihok niya ng mga dahon sa kahoy, no, Andoy. Ay, may mga mananap tingali nga naa ang mga dahon nga naglihok. Oh, sa! Ala, ala, ala. Uy, hain naman dahil si Madam Bakukang. Wa naman ta niya balika. Ay, dali, dali. Mamihan lang ta din eh. Ha? Bahala na ng reyna diha sa punuas kahoy. Oh, bitaw, no? Dali ka mo! Oh, Ah, nabalik na ang bruha. oh, mag-agad na sa taniya. Sunod ka mo kanako. Ola. Adto kita ditong dapita. Pasana na ng reyna Andoy pagdali. Oh, Madam Bakukang. Ah, mahal nga reyna. Dali diri, up, up, up. Ah. Oy, oy, madam, madam, madam. Madam Bakukang, nganong nanglihok man ang mga dahon sa kahoy, oh? Madam? Nagkadool na ang kangitngit. Oo. Magawas na ang mga bangis nga mananap ni Iling Dapita. Og kung dili ka mo gustong mamatay, sunod ka mo kanako. Pagdali! Toto! Tuwa na si Puti ditong bahiras kakahuyan! I see it! I see it! Aray, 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 kasakit na sa kong hawak to. Tarong akong dato. Yaya na di mo diya, no? Mura na magkikagwa. Yantos mo kita Lola. Ato sa diya. May diya kay imong hawak rin sa sakit. Ako yun. Akong tiil, akong tilog, akong sakit. Ang akong sakit. Ang tiil akong may sakit. Puna pa ni mo. Puna pa ni mo perting bugata. Ay, kung baan man ko. Wala, kamatayon. Kamatyon na ko ni Lola. Kamatyon na ko ni. Pagdali, Toto! Ay, siya kamatay. Puro man dunay naglupad gikas ng lihok ng mga dahon! Pagdali! Dagan! Dagan, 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 dagan! Dagan! Madam, may nanglupad lagi ka sa mga kahoy. Ah, Tanawa! Madam, madam, madam. Ako lang ibili ng reyna. Dili! Kinahanglang madaas siya sa atong taguanan. Kanang nag-itom sa unahan. Ba-ba ka na sa langob. Anha kita diha mo palabay kagabion. Ah, aray, ay, aray, ay, natunok ko. Ah, eh, dagan, oy, dagan! May mga dagtong sa unahan nga nagbayon din eh. Dagan! Katalagman ka na. Dali ka mo sa langob! Aray, aray, aray. Ay, tawagin ko ilmo. Kapit ka kuntil sa gamos ka, oy. Ah, Ay, oy, ay. ah, Aray! Na, na! na ang imong tiil gikan sa gamot. Dali na! Managan na kita paingon sa langog! Patay! Patay ni kay! Naganaman naman nagkaduol ang mga ang naglupad nga mananap gikan sa punuan sa kahoy! My God! Dagan ka mo! Mangita tagkataguan, dali! Dito, dapita! Murag may mga bato dito! Toto! Paspasipang imong pagdagan! To, ayaw lang yung katumba to, ha? Sigurado alam ko ng imong tunog nga murag kabayo nga makatultol o mayong tumbanan, ha? Na, hiya! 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 To! Naunsa ka! Oh, diyan na sila! Hapa mo! Ay, aray, aray, agay ni kalit magaghapa to. Patay! Tabang ni kay! Itabang ni kay! Gibagong mananap! Tabang! Aray, aray, aray! Aray, aray, Sa gamhanan! Hatagi kami kahayag! Oh! Pahawa sa baka ni Toto! Ay, oy, ululit ng lupad palayo ang mga kwaktek. Nahadlok sila sa kahayag nga gibuga sa perlas. Toto! Okay ra ka? Kuan, okay naman. Aray, wala. Mahimo na kong kwaknit din eh. Kabahong lawas kwaknit eh. Dali! May hayag itong dapita. Adto ta dito. Toto, apo ko, usa naman ka, naginawa pa ka. Ulula, Aw, lagi. naginawa pa ko. Murag nukos. Ay! Ay! Oy! Ay, kakuti! Kakuti! Oh! Ah! To, naman na to, makatingog pa ka, di na. Salamat. Aw, Salamat. Nagawa sa gitas. Kakahuyan nga. Dunay dagang kwaknit. Oy! Dili na ka to makasunod na to ang maong mga kwaknet ni kay. Dili na tingali. Hayag naman ning bahina. Hawa na sab kaayo. Oh, kutasya. To, Nikay. Ay, di ka kumatagdas pagkakwaknit ini. Napakan man ko. Ambi, Toto. Ay, Patanawa ko sa imong samad. Aro, dia, kani. Oh, oh, chancing mo nang imuha to. Ang dapat. Nagdugo manig maayong imong abaga to. Oh. Ang imong liog ang napaakan sa kwak nito. No! Unsa! Babae, matingal. Pagupta ko ni kay nituyo kong pananaw out Ay, ka. to, ay, to! Oo. Leading man ka. Ayaw pag ing-ing-ing sa takit. Dili man na sakit nula. Napakan kong kwaknit. Tingo na ba sila? Kung mapakan kag kwaknit, mahimo sa kang vampira. Nikay, help me. Tabangi ko. Di ko gusto mahimong vampira. Kalma lang to. Sige, pahilo na diha kay tambalan tika. Pagunita ko. Pero, hubuaon na ka ng imong sapot sa pagkasundaw. Kinahanglan makamugna kita og daob. Ah, madam, Bakukang, madam, naa sa babas lang mo ba mga kwak nito? Ay, may na lang kay ang nakamugna kag kayo pinagian ng imong sungkod, madam. So man ng imong sungkod. Ayaw na pagdagan og tabi, Andoy. Maghimo na kitag daob. Og ikaw, Elmo, Oh, madam. bantayi ang reyna. Oh, madam, Bakukang. Aray. Ah, ouch. To, law man di kaayong pinaakan sa kwaknit nimo. Wala sa ginakong naong. Ano nga ko may napakan? Ikaw lang ang tatlo laki, tiguwag na ka. Kapag nagagawa sa kalibutan. Tama ka diha, uy. Wala gyud toto, sigurado na gyud nito nga mag-una na gyud ka nako. Lidigman ko. Usaba Lidigman diha, ko, oy. Lula. Di ko angay mahimong biktima. Ako'y angay mahimong bayani. Ikaw lang ang tatululay. Imo man gyud kong patsyon bisan og dili pa ko patsyonan. Lula, lidigman ko. Oh, Di ko angay ako'y mahimong biktima. Ako'y angay mahimong bayani. Ikaw lang totoo. Saba ka diha, ay. Masibayag ang imong nawang nagdagdimalas ni mo to. Hindi na ako na. Dili man na libingonon god. Pag extra naman na. Extra. Masamot ang sakit akong liog nga nahimong gisulti, Lola. Ayaw paglihok to. Akong idaitol ang perlas sa imong samad. Perlas nga gamhanan. Ayuha ang samad ni Toto sa liog. Kayag. Salamat. Maayo na kigay ni. Ikaw lang tatululahi. Sabay di. Ikaw, ganin na ra ka ha, ganin na ra ka ha. Toto? Hala! Hala! Lola? Nitay, anong kitutukan mo ninyo akong liog? To, limitado ang gahom sa perlas. Nawa na jud Unsa? ganito! Wa na jud ganito. Dili siya makaayo ni anang samad sa imong liog. Unsa? Ikaw na lang tululahoy. Tinuod gani kay. Di makayo sa pinakan sa akong liog ang perlas, ha? O, to. Dili siya makaayo to. Ah! Aba na, Lola, eh. Ay, wana to. Sigurado na yun ito. Mag-una gyud ka na ko to. Eh, ikaw na lang Lola, eh. Ay, ay pangangin. Tagdi lang, Lola. Kung mauna niya akong pad, ako ka ng dawaton. Pero, naginawa pa man ko. Oo, Ikaw tingayan ni Lola. Sobo ko di. Pero may tambal gitingali ka ng pinaakan sa imong liog. Kanang akong pangitaon. Pero ni Kai, nakapanambal na makasauna, di ba? O, Lola. Pero dito maguto sa tong kalibutan la. Lahi ang gahom sa perlas dinhing dapita. Limitado siya. Igo na siya makahata og depensa gikan sa kuyaw. Pero dili na siya makaayo og sakit. Ah, Ana! Dako na kaayo ang daog nga atong nahimo dinhi sa baba Slangom. Oh, gabi na sa Madam Bakukang. O, Andoy, gabi na. Ug dili kita makapalayo ni ining maong langob samtang gabi pa. Tungod kay nag-atang kanato ang mga kuwaknit. Madam, kanang kuan ba? Musuyop na sila dugo no. Oh, musuyop og dugo kanang maong mga mananap. Ug magmugna sila kadaot sa imong lawas. La, kuyawa din ini. Kung mapaakan ta ng kwaknit. Kung mapaakan mo ni anang kuwaknit, mamahimo sab kamong taong kuwaknit. Ah, unsa? Katugnaw. To, maayo tingali nga mo pahuway ka una dinhi. Kamong duha si Lola. Ako nang mangita sa bruha nga midagit kang Reyna Santan. Uy, pa, imo may biyaan din ni Kai. Basin kun anhin na may mamatay ng dapita. Di kay, basin makaabot din sa hawan ang mga kwaknit ug tiwasan ko nila. Sao naman lang. Magampo lang ta nga dili. Eh, eh, unsa man baho kayo? Kaanghit marong bahua. Lula, eh, nangutot ka? Lolo, ay! Ang ka! Unsod na hangin ni akong tiyan, ha? Baho gid kaayo. Lula, eh. Oh, murag. Oh, Toto? Ako mangutot, eh. Sa katapusan. Kita na di ko ni Monica. Ako nagiriw ang imong atensyon. Ang imong mga mata, nakatutok ka na ako. Toto. Ikaw ang nanimahong kwaknit mo. Unsa? Nabuhay no siya. Anong nakasulti ka manana, ha? Oo. So, naunsa naman ang imong naong ta? Guwapo gyapon. Taka lang ka! Okay man, wa makitang sa amin, na pa sa amin, no? Makita nimo nga nag-anam-anam na nagkalagom. Unsa? Bika na, bika. Eh! Kabaho ni mo nga ansa! Ha? Buta ko nang ngisa kong puro lula, eh. Lula, ano naman eh? Nangugot akong panit. Lo! Nikay, naunsa man ko? To, ang imong naong, mura na og, Murag unsa? mura nagkwaknit. Wala! Unsa? Waknit ka na, Toto! Dili! Dili! Ngano mako ba man? Ang mga kwaknit, namiya na sila sa baba sa langob. Nihayag na! Laing adlaw na usab. Loy, ayag naman di ini, ayag na. Oh, ang reyna oh. Wa gyud matarong siyang gisandigan. Pero namuwa na siya. Buot ipasabot ni Ana. Ngay nanay nang nahibalik kaniya ang iyang salabutan. Ay, unsaon man gyud nimo ang reyna, madam? Ihok na kamo! Kinahanglang madana nato ang reynas katapusan niyang katulganan. Katulganan nga dili gyud hikaplagana sa hari! Nganong ako may pirming maigos tumalas, oy. Ako may pirming madutlas mga tunglo. Sa sakit. La, unsam lang ka diha. Tutukan na lang ko nimo. Di na lang ko namustoryahan. Ikaw na lang ka tululay. Ah. Saba ka na, Choy. Kanya lang gikaong kaskwaknit. Oh. Ayaw sila-kilak diha tungkol kay liding man man ka. Ano na? Atras na lang sa pagkaliding man kung iingan ka. Dili! Oh, Alang may mo kong kwaknit. Basta, lidig man ko. Nala, sige. Kwaknit nga liding man. Oh. Lola, mulakaw na ko. Ah, uban ko naman ni kay. Ha? Di lang ko magpaduol ninyo. Hindi ka mahadlok nga mo, ba naman? Anong ako may mahadlok, ha? Nga ako may kahadlukan. Ako'y kahadlukan tanawon. Lula, look at me! Waknit na kong naw. Waknit na. Ubitaw, patag naon ni mo to. Kwaknit na dyan to. Basta ting kwaknit. Gitakdan gi ko. Gitakdan gi ko. Dali na mo. Kinahanglan masundan nato kung hain na karon ang reyna. Oo. Hoy! Di naman ka musuksok, ha? Puti! Anong may buwag mga namo? Anong may buwag ka namo? Ikaw na to na pakas waknit, oy! Ikaw kito kay iro man ka. Maangayan ni mo kay kwakro ka, kwakro. Mangayan ka, kwakro. Si kwakro ba? Kwaknod, kwaknit ko nga iro, Lola. Hanggaw man din Klaro to. po niya, oy. Oh. Kaya na ba si mong lawas to? Kaya pa ni. Hala, bira. Tara, tara, tara. Pasundo na sabta ni Puti. Hoy. Tarong nga mi guide, ituya ka, ha? Ay taon mi dad sa dapit na makaguba sa akong kagwapo. Pait ning mahimutang kwakto. Kwaktaw day, kwaktaw. Sa naman sa nang kwaktaw to. Kwaknit ka tao, god. Hoy! Ayaw pagtabaw to kay musabot ang ilad ni mong naong kumutabaw ka. Lord! Si Lola na lang tato, toy! Oh, Okay. Lord! Pamatan ako ning dumana. Kaya na ko makauyon! Burong na ni! Toto, kalma lang. Ah, di na ni madakalma ni kay. Naganagayang nahitabo na to din eh. Nga, katuan dili. Pero mutuo na lang ta aron ta madali. To, mahimo man nga mapabilin ka na lang dinhi. Unya, baliko na lang ka namo. No! No! Di siya na mahimo eh. Linigman ko kunya. Di na ko makakuyog ni mo. Kabati ta. Aw, kung mauna ay napagsige og drama diha ta. Pero Lola, baho na kay kong kwaknit. May kanibaw ka. Hangtod ako, Lola. Giluod ako sa kong baho. Di! Oh. Tuwa na. Gibalikan na na ni Puti. To, dali na. Sundon na nato si Puti. Doon na lagi ni tambal ang hitabo nimo karon. Basta ni kaya. Sa bangi ko nga maulian ko ha. O lagi, tabangan ti ka. Ayaw ka balaka. Pinky swear. Pinky swear. Kuya O Lola. nanan, tanasad oh. Wa kong tanaw ninyo oy. Tanaw ko sa itoy. Nananasab ay, gibalikan na sa ta sa itoy. Dili gyud siya mahimutang. Pagdali mo. Ato nang sundon si Puti. Tuwa na siya dito sa may kakahuyan. Uy, uy. Ano nang sa kakahuyan? Basta nung doon na siya nagpaabot na itong matigno nito. Maligno day, maligno. Watay mahimo karon to. Gawa sa pagsunod ni Puti. Ha? Sige na, dali na mo. Ay. Agudoy, agudoy. Naghuot magmayo akong naong la. Nung sama ko. Pero lagsi kayo ko. Mura ko kaluparon. Siya. Siya man ka. Naungo na gyud ka, kaluparo naman ka. Oh, to si Putis may tiilan sa bungtod mo, Hunong. Oh. Pagdali mo, doon na siya nakita. Saan naging sigihan niya pagbuto eh? La! May daob! Oh, napaong ka ng daob, Lola. Oh, Uy, init mo mga bo. Buti pa sa buti ni. Di pala dugay nga napaong ni. Naunsa naman sa nasipot eh. Nagsige man na siya pagod na nagsimhot sa kanang gamot sa kahoy. Puti! Unsa man nahitabo nimo? Unsa man nimo gisimhot din ha, ha? Mugdo na gisay na si Mutan, no? Murag na diha. Basin ang atong gipangita. Husto. Posible nga inasimhot ang baho sa Rayna. Aw, ato gyud masundan ang bruha nga nagdagit sa Reyna. Kung tinuod nga ang Reyna ang nasimutan ni Puti. Wa na gyud to. Ang Rayna na gyud ang iyang nasimutan. Ay. Makasakit na sa akong lawas, Madam Bakong Kangoy. Ayaw pagreklamo! Iwa kay gida! Ay, mahimo bang mamahuway o na ta, madam? Mura man og, ay, nagkanam og kabugat ang Reyna. Sige! Mabahoy kita niya ng dakong bato! Ay, kay, Madam, nangatangtang naman ang mga dahon nga imong gipapilit sa akong mga paso. Imna kini! Ha? Unsa man nang naa sa murag garapang kahoy? Ha, unsa na? Imna lang ka na! Imnon? Bibi. Bi. Imnon ha? Kapait ko din eh. Pait man. Pait ka na! Tungod kay epektibo ka ng maong tambal! Puni pa! Punan pa. Sige. Walang pait ni. Unsa na'y pamati nimo sa imong lawas? Uy. Unsa man eh? Mura man og. Oh, Murag unsa? Unsa man mo gipinom na ako, madam? Mura man nang gimok ni ilawom sa kuti. Uy, unsa man ni? Uy, unsa man ni? Kanahin sa akong gipamati. Lain na. Oh, unsa man to gipainom ngayon ako ha? Hilo to? Ha? Tambal kadto! Tambal? Ilmo, naunsaw na panit nimo. Ha? Mura man ang nahimong kugan. Oh, uy, kugan. Uy. Mura to di nahimo. Nahimo ni nga kugan. Tanawa! Naanam na og kauga ang imong mga pasyo! Pahuway na diha! Madam, ay madam, tanawang naong sa Reyna. Wala. Dili. Ang iyang aping! May kolor na! Mura man ni siya og nabuhi na. Uy, Dili! Lihok na kamo! Dili mahimo nga makamata siya gawa pa siya sa iyang bilangguan! Asa man gyud ni nato prisohon ang Reyna, madam? Ayaw na pagutana! Lihok na! Pagdali! Alsahan na ang Reyna Andoy! Pagdali! Oo. Ups, ay, madam, nag-anam man og kabukat ang Reyna. Ilhanan ka na nga nag-anam na siya kamatngon sa iyang palibot. Ug naningkamot na siya nga makamata. Unsa man mahitabo niya kung makamata na siya, ha? Madam? Dili mahimong makamata ang Reyna. Dili gyud mahimo. Lihok na kamo! Oo, ay, lihok na, ano yan, doy? Dali! Nagatubang na sa si Puti ditong dapita. Buti pa sa buta na. Natuwa dito paingon ang buwa. Mao ni ako na. Mauna ni. O kung mao ka na, musunod na sa ditong dapita. Kinahanglan gyud. Dali na mo. Musunod na dito. Let's go! Agoy, nag-anam na gyud og kabukat ang Reyna. Ayaw pagreklamo! Doon na lang kita sa bulkan. Madam, unsa man ang nasa unahan, oh? Ah, uy, bulkan ka na. Og nag-aso ang ibabaw. Uy, di ka ta maabtan pagbuto ni anang mong bulkan, madam. Kinahanglang mapahiluna nato si Reyna Santan stilan ni anang maong bulkan. Oh, imo ding ilawg ang reyna sa bulkan nga mubuto? Ang bulkan mao ang mubantay sa Reyna. Unsa? Uy, Magdali ta. Kay nag-anam nagkabugat ang reyna. Pagdali ka mo! In the jungle, the mighty jungle, the lion sleep tonight. In the jungle, the mighty jungle, Tata! the lion Oy, oy, sleep. oy, oy. Naunsa naman tao ka, jungle tonight ka karon. Ano di ba ginamatakom ng baba ni mo? Bisag kalisod ka na, mukanta pa pagyapon ka diya. Yeah, mama we. Ah. Ako na lang kanta akong kagulo la. Kay pait na kaya akong baho. Nairagay akong baho. Ayog ka balaka to. Kung matultulan na nato ang reyna, ang imong kahimtang nasam nga ako tubangon. Kanong di malas mong gikagnaong la. O anong, ako di ay. anong ako, God? Ako di ay. Mag ako na himong kwak ni. Kanong di malas mong gikagnaong la. Ah, uliwat kasi mong amahan, di malas og naong. Ay, ito isgot yang nangamatay na la oy. Ang patay, patay na. Ah, nganong dili man ko maghisgot imong amahan nga wa to'y buot. Kung tarong pa siyang utok, nakahuman unta sa eskwela karon. Tuwa unta ka sa syudad karon na narbaho. Pero unsa man ang naitabo nato ron? Ang nasuyop man unta ni kalibutan nga murata gioram. Kung nagdamgo man lang tano, taas sa sab kayo ng damgo ha, oy. Kulba na kini. Wa ta magdamgo la. Tinuod gyud gani atas laing kalibutan. Iyaw na Mao gikini. lagi. Oy, oy, lalo. Unsa man ang nasa unahan? La, aso mo na. Si Aso. Kanay. Aso, aso gani, aso gani. Dunay, oh, uy, dunay nagkaingin sa ibabaw sa bukid. Yes! Ha! Ma, la, ha, masugat na sa tangbay. May masugat na sa tangbay, Lola. Makapanghayo na kitag tabang ini. Ug makakaon na kita kay gutom na kayo. Mao na gini. Mao ba? Dili na aso gikan sa kaingin totoo. Aso nas bulkan. Oh. Ah, Jesus. Bulkan, ha? Uy! Ano ni aman ta din dadain ng itoy? Ilaog magkatat bulkan. Mas kuyaw man din din ang dapita kay ni agud ta dapit ta bulkan. Uy, kakuyaw ko mo kalit nagbuto. Oh, ay, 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 ay. Hindi, yuta, yuta. Linog! Man magpalibak. Hilasa sa ni Bulkan, ha? Mura man siya nakabati nga nag-iskot na to siya. Bitaw, bitaw, bitaw. Uy, nana, ang itoy ay. Ah, si Puti. Nagdagandagan siya. Oo, tama. Ay tuyok-tuyok. Ah, Oo niya. Tagay. Magpasabata na. Dili ni Mayo. Magpalayo ka tayo ng dapita. Di matas tinas Bulkan. Oo, gani. Ah, uy, uy. Si Puti. Ah. Ay, ayaw, ayaw. Gra akong purulay. Makaupo ko. Uy, la, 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 wa siya kauyon sa imong giingon nga magpalayo ta ining dapita. Dali na toto. Lola, sundon na lang nato sa puti. Dali. Ang dali. Ah, la, madam ako kang naglinog naman. Oh, uy, nga naman ni, basin, mabugahan tas bulkan. Yawa yun eh. Madam, madam, miliyo kayo ta. Ay, murag matumba ko na. Ayaw kahadlok! Ah? Kinahanglang mabutang nato sa sud sa langob stiilan sa bulkan ang reyna. Oh, unsa? Sa, Uy, la! Kuyawa ko diyan na. Yan na. Ay, madapitang imong giingon nga langob nga atong butangan sa rayna, ha? Madam? Kanyang dapita! Asa na? Mauna na diha! Uy, hila. hila. Katong aso ng rapita. Mao. Hawan kayo. May langob na diha. Aduna! Mao ka na ang akong puloy-anan sa unang panahon. Unsa? O gayaw na pagdaganog sulti. Pagdali ka mo! Kinahanglang mataguan na nato ang reyna. Kadiyot lang, madam, oy. Lisod-lisod man taan niyo, oy. Ganong di man lang na nimo patyo ning maong rayna, ha? Aron masulbad na imong problema, o di ba? Dili mahimo nga ako ang mupatay sa reyna. Oh, o ganun dili man mahimo. Bitaw, nga naman. Ayaw nagpangutana. Dali na! Mutungas na ta sa ibabaw! Agoy, naunsa naman sining kalakiha, uy. Anong miyuyog naman sa ninyo ta? Paminaw ko. Mubuto na gini bulkan ba? Pagilom, tatay! Pagilom ka na diyan, Ayaw ko gadluka. Ang lubungan na la. Sakto na indaray pahuway lula. Sobo daw, di pa taong kung gustong mamatay to. Huwag takadlo ka, lula. Nagsulti lang kung posibleng may tabo. Milihok ko ng yung tao. Milihok. Hinay lang linog, hinay lang. Unya, posible pa yung mukusog pag ginilinog. Hilam lagi! Ano ba magampo makamukusog? Hilam kakikulbaan akong maayo. Mas maayo ng mga andam tandaan. Kaya mo kasi mo gawas ang asupriya ng bulkana sa babaw. Na, patay na kita ni si boss ba? Taro kayo? Oh, Toto, tuara si Puti. Adto ta diyan dito pagion. Oy, puti! Usam na ito nga. Oh. Oy, siyempre tadi na! Uy, uy na. May tubag ang ito eh. Puti! Klaruhan na imong plano, ha? Ha? Unsa man? Ang reynang nakatuog ang atong gisundan karon? Pagkutog ka duha! Ha! Hola! Hala, Nikay, may tumbag si Puti. Magsinabon sa nina sa Puti, ay. Ah, Puti! Batik ikaw ako lola sa. Pagkutog ka sa, kung tinuod. Uy, kadagan. Oh, Sara! Ay! Oh, usa na, usa na. Ha? Wala, giyaw-yawan na ka sa itoy. Ay. Oh, wa kuno kay bata sa pagkaapo ingon niya. Ikaw kuno ang batig naong. Ay, batiag na. Bati, bisa nang niro. Uy, tahon ako, paita. Dali na mo. Kinahanglan masusi nato kung unsa ang gustong sundan ni Puti. Dali, dali! Oy, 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 hapit ko matumba na. Madam, murag bubuto naman ganing bulkan. Noon naman eh. Dili siya bubuto! Nanghadlok lang siya! Nanghadlok. Oo, say nanghadlok lang. Ang bulkan, nanghadlok lang. Mao ka na! Nanghadlok siya! Nakabatyag na siya nga dunay mitunob niya. Mao nga milihok siya. Oh, uy, kakuyaw ko din bulkana gud. Doon na sa din sa utok day. Mao kini ang atong gikinahanglan. Way mangahas sa pagtunob ni ining maong bulkan aron luwasyon na ang rayna. Tungod kay mahadlok ang mga tao nga motunob dinhi. Eh, hain man gyud ang langob nga imong giingon, madam. Nag-anham na magkabugat ang reyna sa akong buko-buko, eh. Ayaw ka ka. Dool-dool na lang kita. Naa na ang langob ni anang dakong batos ibabaw nga murag na tipak. Uy, kalayo pa na, madam. Ay, mahimo bag mupahuway lang una ko. Sige. Katapusan na lang ni nga pahuway nato. Oh. Oh, oy, oy, oy. Ka magkahahadlok ba ining dapita, oy? Mao ka na ang gikinahanglan ta. Nga kahadlukan na ang dapit nga butangan ta sa rayna. Uy, Madam, nganong bitaas man ang imong liog, madam? Kinahanglang mataguan na nato ang rayna. Lihok na kamo! Ha? Pero, madam, Ay, gikutasan pa man ko. Wa na tay panahon na andoy. May nagsunod ka nato. Lihok na! Alsahan na ang rayna! Pagdali! Pagdali mo! Naganap ka kusog ang linog! Siya naman sa niya eh. Masarog doon ay mananap nga. Nasilawam sa yuta. Mga, mo nang linog ni Mayo. Ada ay mananap ko ay bulkan na kanang mubuta. Oh, unsa? Oh, baga na doon ang aso sa bulkan ni kay. Mas mabuto na na. Bumalik kita, Jackie! Balik! Balik! Toto, kinahanglang sundon tas puti! Ha? Pero ni kay, sigurado yung ka nga husto yun na si Puti sa iya pag-iya na to. O, Lola, dili mahitabong masipyat sa puti. Dali na mo! Ano kamatayo? Kamatayo kaya ito kipangitain ni kay. Ano nga ito? Nang sundan ang reyna? Ha? Ato na na pasagdan di pa na nato parente? Nakasaad ko sa hari nga ako ang mangita niya, Toto. Gawas pa. Akong sa kung ngano nakaduol ang bruha sa Reyna. Ako ning gibilin kang lola. May pagwa na lang kung musugot at tuda nga mula ka o kanikay. Eh, si Lula lang uta to eh. Dili na lang nato problema ko nang nangagi. Dali na mo. Mupadayon tas unahan. Kanang dagko mga batos tiilan sa bulkan, anhata din ha. Dali, dali, dali! Naara! Naara ang baba sa langob! Pagdali ka mo! Ay, ay, Ilmo! Ilmo! Ay, tabang! Ay, tabang, si tabang. Ay, guniti sa tiil, ang reyna. Ha? Ay, basin kung magkaan-gaana siya. O sige, sige. Ako gunitan. Na. Agoy! Oh. Agoy! Nganong maning reyna? Nagkanaman siya kabugat. Doon na lang kita sa langob! Makabaway na kita! Oh. Dali ka mo! Dali na yan, day. Dali. Gi. Sige. Oh. Pagka naging aswang, mikawas gika sa bulkan. Pangita ka magikasampog sa ilong. Oh, Lula, Saman, ako magitanaw ni mo. atong putla na sa yali mo. Usa! Kaya, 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 okay na natural na kayong baho sa musayal. Sabo ka diha, nagputla na ni mo. Mahimo na ning miniskirt. Ay, so, Pa miniskirt, so kunin mo din ni kalibunan. Umuin mo. Gilang mo na, pati mo pa ka na. Luyat na kita sa tanan. Saman na! Dali, dali na. Dali na, dali na. Ito pala biyan ang putol ko. Saman ni, saman ito. Kusog ng linog. Sige, anhilang una mo din ni Lola. Ako na musunod ni Puti. Oh, Oy, Nikay! Watami! Nikay! Lula! Dili lang ka diya! Panapulay siya mayo si mong ilong. Ah, kahanggaw ninyo biya ako ninyo ni Day. Ayoko biya din ito. Mag-inunungay na lang tang duha. Ay, kadagkagkagkamo, oy! Sige lang kagkagkamo! Dali, lihok din diya! Pagdali! Ay, may langog do din niyo. Ay. Ay, ibutang ni anang lamisang bato ang reyna! Oh, sige, sige. Oh, sige na yan, day. Kana! Karon, Reyna Santan, mao na kining dapitang mamahimo ni mong lupnganan. Ang langob sa bulkan. Madam, madam, ako kang. Nagsuot ng linog. Murag bubuto ng inang bulkan mo. Oh, yun. Sige, mabiya na kita dinhi. Pero ako unang butangan o gapos ang reyna. Oh, uy, Ala! Ala, Uy, dunay may kadina. kadina na silid. Oh, madam, para unsam day ng lamisa aha day. Ha? Madam Bakukang? Mao ka na ang akong ihawanan sa akong mga halad sa bulkan sa unang panahon. Oh, oh? Naana, nagapos ko na sa kadina si Reyna Santan. Ako una kining silyuhan. Mumihak din dinin. Asira Grivinda Mama Ajarum. Oh, wala. Bisigang kadina. Siga man? Wa na'y makabadbad ni anang maong kadina. Dali na kamo. Uy, uy, ay, asa man ka, madam? Uy, misuod man nung kada ilawom sa langob. May lutsanan paingon sa pikas bahin kining maong langob. Dali na kamo. Ay, wata ko, madam. Ay, mahal nga reyna, adios. Oy, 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 nay anday. Ay kung biyahe nay. Sakit pa ning akong tiil nga ito nom noy. Dagan mo! Kinahanglan makaabot kita si Babaw! Tuwaras Puti, pagdali mo! Saan ka rin buti? Patyon taga-dali niya din eh! Toto, ayaw na lang pagyaw-yaw diha! Lola, nga wala makitingog-tingog din ha! Pasila ni Noy, nangandam na lang ko na sa akong kamatayon ni kayo. Murag mao naman doon eh. Aw, ako ay noon, tiguang naman ko. Mao ni siyang palit ni Toto. Ay, salamat. Andam na kong mamatay. Pwede na kong ganang, okay na ko nga bubuto ng bulkan niya, malubong ko. Salamat, Okay na Lula. lang ko, kay Salamat, Lula. Kapoy na. Nakauyo na ka. Salamat, salamat. Oh, kapoy na kayo. Ayaw lang sa Lula. Kung mubuto ng bulkan, maapil ni Miss Nikay. Ha? Ayaw lang sa. Lola na kita si Babaw! Sige na, agwanta lang una mo! Ay, Hoy! Kara sa kaputi, ha? Nagsalig kang ngiro ka? Kusog kang mudagan, di ka kutasan. Padalion na ta niya, Toto. Ah! Bulkan! Di mo to! Hupo mo! Hupo mo! Wala yun, maana yun na ang atong katapusan. Kung wa ta mamatay dito sa mga kwaknit, vulkan na mo patay na ito. Ay, na pagsultan na lulay! Oh, Wa maganin ang mga matay ang uban nagpuyo di tilas bulkano. Oh, dili gyud na sila mga matay kay managan man na sila palayo sa bulkan. Unya kita, nikatat man noon sa ining bulkan nga murag gisapot. Sana man niya. Pasaylo ako ninyo, Lola. Nga nadata mo ining dapita. Pero klaro kayo nga ni adin hidapita nga itong gisundan. Gamayng lakang na lang gyud. Mikay! Itom na kayo ang dapita! Tinagin mo na. Tinagin mo na. Itom na kayo ng dapita, Lola. Tungod ka nas gibugas abos bulkan to. Ha? Ito na sa ganahan nga ito, ay. Di pagkot na sa... Oh, la! Langob! Langob to ka na! Dali ka mo! Kinahanglan makasuot kita ni anang maong langob! Dali! Ay! At hinay-hinay lang no yan, doy. Sakit na kaya akong lapa-lapa. Ah, Ay, dili mahimong maginahinay ta. Ang kinahanglang makapalayo ta dining bulkan. Kadali ka mo! Ah. Kinahanglang makapalayo na kita ni ining bulkan! Ay, madam! Dili ba mingon ka nga dili gid mo buto kini bulkan? Oh. Ay, nanghulgar nis mga tao nga mutunob niya. Sa unang panahon, dili siya mobuto. Ah. Apan wa na ko makasiguro karon. Unsa? Uy, ginuwa man eh. Ah, oy, kakahuyan na nang nasa ubos. Ay, Kakahuyan na. kita mo pasilong dihas kakahuyan. Pagdali ka mo! Oh, bubuto na gini bulkan. Buto na! Ito! Dagan, Lola! Ibuto na ang bulkan! Dagan! Toto, dali ka mo dili! Ah! Kumusta mo? Madali, Lola! Dali, dali, dali! Pasano na tingin ka mukha ni May! Dali na! Dali! Agay, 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 aray, aray! Ang akong hawak to! Ang akong hawak ng taon! Agay, agay! Di na tayo sa langob, Lola! Lola, Toto! Tanawon niyo sa nahan! Ang reyna ka na! Ay, na! Ay, na, ay, na, gini! Mauna niya itong ipakita! Patay sa hay man ang bruha! Nga nung wa may tao din eh! Uy! Ila lang gibili ng reyna dili! Uy! Ikaginindahan mo ni! Diyon sa ta! Sorry, Lola. Gikuhan ba? Gi... Kadinahan! Oh, kadinahan! Oh, Kinahanglan matangtang ka ng kadinas, Reyna, Toto! Oo, dali, dali. Uy, di man matangtang ni kay. Mura man og, dahil nagpugpong nga mga kamot. Sa ni? Binuang. Rito na sa Liluta sa dayuta! Wala patay na yun dati! Patay na yun dati! Dili ka mamatay, Lola. Ah! Kanang akong ipaniguro ninyo. Toto, tabangan itong bira ang kadina. Oo, sige. Buluto na tong kadina sa reyna ni kay. Nagkuha sa kadina na din ni, uy. Sige, muihap ko ha. Katulo, dayon bira. Oo, sige. Dali ka! Uno, dos, tres, bira! Bira! Kanito! Nawa man ninyo magtanong ang kadina, oy! Ano sa... Milinog na sa... Dali ay kami sa pagtagtag ng kadina sa Reyna! Ayaw na. Oh, palayo gamay sa Reyna, Toto. Unsa may bato no ni kay? May gahom nga nagputos sa kadina ang igapo sa Reyna. Okay, may kahuman nga nagputos ini. Kahom usab ang makatangtang ini. Ni kay. Oy, patay, patay, unsa na ni, unsa na ni. Ni kay. Dalian ang imong pamagi niya. Kay malubong na kita sila og lango pa diron. Naginahanglan tas tabang sa perlas. Kana mao ginaangay na tong buhaton. Kay lisod kayo ang panahon eh. Murag isang putong bulkan. Perlas nga gamhanan. Tangtanga ang gapos nga kadina sa mahal nga Reyna Santan. Waha! Wah! Natangtang ang kandida! Ay, salamat. Ay, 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 ay. Murag nasuko ang bulkan nga natangtang ang kandida. Lo, murag nasuko. Dali! Ato siyang iyungan, Toto! Sige, dali, ato. Ay, napagtabang ni Kay. Ako ni Alces Reyna. Leading man good ko. Hey, ba? Aba, Sige to! Alsahan ang Reyna pagdali! Okay. Oops. Oh, uy, ako ka, Reyna. Ay, reklamo niya. Ay, reklamo. Liding man magkaka. Ay, kalimot, anak. Sa pagpaghambog kang ni kayo nga. Wan, liding man ka na. Di ka makadaw ka na. Lola! Sige, sige na, sa. Ay, sa pagsabar niya. Musamot ka bugat ang Reyna. Sige na, makasimba. Dali na mo! Manggawas na ta diri sa langob! Dali, dali, dali. Ay! Uy, Wala makukang, di buto na sa bang bulkan. Dagan na kamo! Ah. Kinahanglan makapalayo kita ining dapita! Ay, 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 kunyog biyahe, ha? Ay, kunyog biyahe. Paningkamot og Ah. dagan ilmo. Oy! Mibuganaw kayo ang bulkan. Maluto na gyud kainit ang rayna dito sa sud, madam. Lahi sa ubang bulkan kanang maong bulkan. Ayaw na ninyo siyang problema, ha? Daghan tagtrabahoon karon! Oh, ay, doon na pa na trabaho. Doon na din lahi din, ani. Di pa na minimum papaulion. Kita sa kulap-palapa. Gusto ka mong magamana, hindi ba? Aw, oo. Ako gusto ko magamanan. Ako! Gusto ko maayo ning akong paso sa lawas ug naong. Kinahanglang mahibalik ang akong kagwapo. Ah, oy, yun sa... Ay, Dali ka mo! Nasuko niya ang bulkan! Wala! Gisapot ng mayo ang bugan! Ay, bugan! Bulkan! Ay! Karo nga, ikaw, nung Init, init, ay! Init, ay, init, ay! Kinahanglan makadakop kita ni anang kakahuyan sa ubos! Pagdali ka mo! Nauntasan ko ng imuhang nilitukan ka, ay. Magpa-slide na lang tayo ni Nikay. Ay, bukat kay ang reyna ni Kay! Dali! Tabangan ti kas magyayong si Reyna! Ayaw! Dirigman man ko. Balag makatay-tay ko. Iti-tinay. Balag makaiti ko ani. Ako ginigkayahon, bahala na! Madya, pakauwa man lang kasi mong pagkaliding man kung makaiti ka. Ay! Oh, uy! Dagan mo! Ay! Ay, oh. Ako mga ginawa ni Kay. Butas na kayo! Ibutang na ang Reyna diri sa may gamot sa kahoy. Ano sa ipos dakto, tarunga. Salamat. Makapahuway na ko. Salamat nga nakapalayo ito sa ilan sa bulkan. Sabi na kung maluto na yun na ato na. Ayaw na. Ano ka ni Kay? Ay, taon kong pakulbae. Nganong nikating ka, ha? May gipamati ka. Nakabati mo? Unsa? Wa na mag-alboruto ang bulkan. Tuon. Wala magbuto-buto. Wa na bitaw magbuto-buto. Og wa na sa maglinog. Linaw na din hing dapita. Gipanuhot ra tingin itong bulkan, oy. Tanawang babas bulkan ni Kay. Gamay lang yung aso. Hawa na sa banglangit. Wala sa dangapo. Talagsaon kini. Ang importante nga nakapalayo na ta sa bulkan. Basin dili pag yung tapat yun. Ay, dili pa rin mamatay, Lola. Dili pa mi mamatay. Labi nagkami sinikay. Kay kami ang leading ini. Ikaw, magpagkaka kag adlib lagi. Hilom na tato, ay! Kutas kayo. Paghambugan ng leading man siya, oy. Kutas kayo. Tanawan ninyo ang Reyna. Mura man siya og ng tuwog ni Kay. Puwa-puwa na yang abing. Aw, mabuhi ko na siya. Mabuhi! Ala, wa na mag-alboroto ang bulkan sa layo, madam. Tungod kay wa na kita didto. Tinuod gyud ang imong giingon nga ang bulkan ang ayang butangan sa reyna nga natug kay way makadul ini. Mao ka na, Andoy. Matuog na hangtod sa hangtod ang reyna langob sa bulkan. Unya, sumisunod na itong buhaton ni Kay. Oh, kining Reyna may unahon nato sa pagpahiluna. Aw, Saan na to ni? Karon na lang kayo, Lola. Nasunod na itong buhaton, dad-unog balik ang Reynas Palasyo. Dili. Dili! Dili. Dili na to ibalik sa palasyo si Reyna Santan. Okay mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Dinhi lang sa takotob o gibati ko kamo sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Perlas sa bukid. Ug salamat kayo, no, mga ka-DJ, mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.